Samtang lalawigan sa Negros Oriental, patay ang angkas sa motorsiklo human madisgrasya sa National Highway sa Barangay San Jose, La Libertad. Dead on arrival sa La Libertad Infirmary. Gumikan sa head injury si Lito Carbona. Hingtod ang pangidaron, Minyo nga taga Gihulngan City. Base sa taho sa kapulisan, ang biktima miangkas sa motorsiklo nga gimaneho ni Dante Torres, 20 anyos, nga taga Tinayunan Beach, uban sa laing angkas nga si Ruben Silvano, 16 anyos, sa poblasyon Gihulngan. Sa investigasyon sa La Libertad PNP, samtang gisubay sa motorsiklo ang National Highway gikan sa Gihulngan paingon sa Dumaguete City, pagdangat sa La Libertad, nakaligis og bato ang motorsiklo. Maong nawadan og kontrol ang rider ug nabalintong ang motorsiklo. Sa kakusog sa impact, nangalabay ang tulo sa gisakyang motor niini ug mitugpa sa sementadong karsada, hinungdan sa ilang pagkaangol. Apan si Carbona nagrabihan, human madakdak ang ulo niini sa karsada. Gidali sila pagda sa La Libertad Infirmary, apan patay na si Carbona. Ang driver ug ang minor de edad nga angkas gibalhin sa ospital sa Dumaguete alang sa dugang pag-atiman.